Welcome back again to my YouTube channel. For tonight's video, naka-decide ko nga ako nang i-open ang gift nga akong nadawat last December 16, which is ang year-end Thanksgiving party. So, na may mga gifts nga akong nadawat ani. Actually, na-open na akong uban, ang uban sad wala pa. So, karon napaday na isa palihog sa kubi. Na, kana. Kana? Oo, kana. For tonight's video. Hasta lang nasa ibabaw kayo. Gamit na ako ganina. Kana. Kana na isa. Kana. Okay. Tulad sa nato. Wait. So, actually, kanang na-open na akong uban na niya. So, ang uban is wala pasad. So, karon guys, ato nang i-open ang mga gifts nga ako ang na-receive from my sisters, brother, and my parents. So, mag-start na ta guys. So, first is this one. So, kani siya is from actually, kadib ni siya. Di na ito nino ipaputos. Uy, kay kanang kuan mo guni kanang ihabang mga pre-love used but not abused nga bags. So, first is so, morning nga, ikaduha na niya nga gift. Kaya alam niya, tadya pa dyan putos. So, first is this bag. Yes. Yes, this kuan bag. Pang OOTD, rabitaw, pang kuan. Nani siya sling bag. Nani siya sling. Yes. So, nani siya sling. So, ano siya. Gigamit na nila ako mo na-open na ang gift. Oh, nice siya kayo. Thank you, Sister Dave. And then, so, money siya. And then, next one is kaning a bag. Yes, pang OOTD yapon nga bag. This is Charles and Keith. Again, mga kanan niya ba? Mga used but not abused nga bag. Yes, Charles and Keith. Napo na siya sling, pero to sakyanan. Kaya nagamit naman po na. So, moto siya ka Sister Deb. Next is, ato na lang isunod ni ihang gift. Kani gihapon kan Sister Deb. Mo na siya yung real gift for me. So, ato na i-open. Hinayin lang na to para di magpa ang bag. Guys, sayang, magamit pa ni. Magamit pa ni next year. Sorry. Oh, bag gihapon. Yes, thank you so much. Sana sa kwit ang mostly so na dapat karon kay bags. Yes, dara o. Wow! I love this bag. Thank you so much. Yes, that is a good pang church bag. Charing. Na pang OOTD, na pang merkado, na pang church bag. Chars. Yes. Thank you so much, sisi ko. Oh my gosh, ganahan na ba ko ani? Ganahan ko ani kay taas siya og gani ba? Yeah, thank you. Thank you so much for this bag. Thank you, sisi. Thank you so much, Sister Dave. So, alis na tayo mag-una sa mga ako sa nangitipan guys eh, para ma-sira ba, ma-close lang. Okay, so mo to siya gift ni Sister Dave. Ito sa naitarungon bigay, sayang ang paper bag, magamit pa ni. Okay, next is ano sa mga dagko nga gifts. So, this is from my brother Arnold. Yes, thank you, baby. So, bag gihapon, guys. Actually, mga bag dyan yung nadawat karon. Thank you so much. Nahibaw dyan mo sa ako, Nahibaw dyan mo sa kahinaan sa inyo, ate. Yes. Thank you so much, babe. Here, yay! So, ano siya? Ito ang bag nga nadawat. Ayan. Yes. Thank you so much, babe. Ayan, pa Joy.
So, money siya guys. Ito sang i-open para makikita mo, no? Yes. Oh, wow. Ano ng mga laman na para. So, money siya ang unang sa ihang gift. Yan na ito na pusto no balik. And then, as two backpack na siya guys. Ang gift ni Arnold. Thank you, baby. Ouch. Pang ba? Pang field, pang work. Meeting, asa ta mo biyahe. Wow! Thank you so much, B. Thank you so much, Ars. Wow. Love this. Thank you so much, baby Ars. Baby Ars, thank you. Wow, ganahan ko ni boy. Ako ayos siya, boy. Thank you so much for this, baby. Yan, ako ibang sud. And then, arita sa, napadyo siya pa ko, ano pasudlan na. Arita sa gift ni mother. Yes, so gift ni mother. So, kanil siya is, dili lang niya ako ang gift, pero amo aning duha ni unad. So, amo aning duha sa ang husband. Gift ni mama o ni papa namong duha. So, gisuot na ni namo, pero ako ang gihubo. Among gihubo kay gibay magsud ani para makikita mo sa gift nilang mother o gift father. So, wala lang gift namo. 1, 2, 3. Tadang! Yay! Couple watch and wedding ring. So, nahibalo dyan sila nga. Among wedding ring is nawala na. Yes. So, money siya. Wedding ring and couple watch. Yes. So, gisuot na nila mo, no? So, kay nahibam sila nga among wedding ring ba kay nawala. Unya. Baratuhon rasa to kayo, guys. Uy. Di ko makalimutag duha 150. So nawa. So thank you for this gift, the wedding ring. Yeah, keep jud ni namo. Wedding ring and couple watch. Thank you so much, mother. And di po magpahuli ang sister Mimi. So kini siya nga gift sa ang manghod is nauna di jud ni namo siya able, and then nauna po ni naho og kanang video. So, tanawan ninyo guys ang pag-abli naman sa gift ni Sister Mimi. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today, kanamoni nga mga gifts among nadawat gikan ni Sister Mimi or ni Miray. So, karon na, niingon siya, nag-request siya nga amo yung special og open ni iyahang gift na mo. Kay na-intriga mi guys, kay gano, duha ka book iyang gift kani, perting gaana. Nya kani, medyo bugat siya. So ingon siya nga amo ang special og open ng iyang gift. So karon amo nang i-open ni Deb ko unsa ni iyang gifts namo. Kay di ko ganahan, nagplano ko nga kanang ahorang usahon og abli ahong mga gifts. Unya kay di na mo ko mas surprise og mag-unag abli si Deb, so magdungan na mi karon. So among unahon kining bugat. So kining mabigat man among unahon og kanang abli. So let's go. Okay, di maglabog, di magbili ng basura ha. Of course. Hindi man talaga abli, di mo ta pwede magbili basura. Aw nagtaguan ni mga nanani ba. Mga cards. Thank you for this. May ribbon. I really love this. Ribbon. Aptika, aptika eh. Ano ba ito? Tatadiri nag-abli kay di ko siya magpabilig basura. Hey, hey, hey. Yay! Tanawa guys. Kaya ba mo ni hong gisukod-sukod sa merkado. Jawara na ho palita kay nagpalit pa mabuko og mga gift. So, sa laman ng gipalabay. Namoy, ang gift! Isukod-sukod sa nina ko man, kining sandala. Nasod na nila ko guys. Kaya mo dyan na yung gisukod. Isukod-sukod po nila ko guys. Pero wala dyan So, po napalita. thank you, sister. Yeah. Oh. So, money siya. Isukod-sukod din ako, pero wala ko palita. Kaya naghuwag kung sana si Miray mo palitan. Ayan. So, nice.
So, thank you so much. Oh, Ano, Jud? ang the most exciting part The katong most- kinagaanan. The most, oh my God. Kung naay bugat, napoy gaan. Yes. Ato sa isod balik sa ato ang sudlan na. Ya, di pa Ay, jud sa unta. kablihi dong na ta. Di pa jud unta siya mo palit og laing regalo, guys. Kira na jud unta ihang ihatag. Okay, so it's the moment of truth. Charing. So atong iswayan swayan ato nang i-open karon ang pinakagaan nga gift sa tanang gift nga nadawat namo karon. Kini siya may pinakagaan pero unsa kay sudan? ikaw pa interview unsa may imong pamati na sunan Matod ni. pa sa gingon ni Miray pugong kuno sod ani. Pero ba unsa kay sod ani oy? Ako, guys, kay- now kay Kasha. Ako guys, kay wadyo ko na wadig paglaom nga cash jud ni siya. Feel daw kay Kasha. Feel ako cash pod. So ato ning So, kanon guys. karon, the moment of truth, atong ablihan kung sakto ba itong mga... Tungan dun mo able before inyo Saan ablihan man? na ng rapper, dili sa inyo ablihan ng box. Oh, Okay, sige. okay. Nisabot na siya ko ka-intriga ni Tiffan eh. Sige. Dali, di ako Ayaw, dugayan. Is di break. Naghinay pagod ko. Dugay tang humuwat ani nga time. Di sa i-open ang box ha. Ano Oh, ni man? Di sa gani. Okay. Na-intriga na no. Ayaw, guba ng box yung gikuhaon pa na nako. Oh, di na ni pakapin di ay. Sudlan ba naglain sis? Sudlan mo para sa lutuing. Kung imong gikuha na jar. Pwede pa ikanta itong ginigalo niya na. Kato iyang jar, uli. Oh! Okay, ready? Okay, before na ninyo i-open Ani nga bisag is read this. Huh? Dapat eh. Oh, sige. Dearest sisters, this gift is too small for big girls like you. But know that though it's small, it has the biggest value. Mabungot ra ko kaya pag ano kay Stay strong, stay strong, stay strong, stay strong. This gift symbolizes our sisterhood. Whenever you take a look at this gift, remember you have your best ally. Ally? Ali? Alay. I love you both. P.S. Though time may pass, but our sisterhood will last. Okay na mga natulit. Moday, iyang Para inyo masabtan og ganong ingana ang regalo kay bisan ganong ingani man. Mano man ha? Ay Okay, Ako open! muna. Open na. Open na kanigilak-ilak na ko re. Sigma, uy. Unsa man na? Masig sa lalalim yung singsiya. Oh my God! Butugar garagana. Butanan ba dyan Bungot na, oy. Bungot na dyan tong litis. Oh, good kayo. Ginoo. Kaya ba ako kung saan eh? Oh my God! Di apa dyan. Giputos pa dyan yung ngani. O kadawat yung ngani sa kanan. Uy. Ewan pa ko dyan yung mata. Hello, Okay, go open. My God! Uy, ulo, uy. Oh my Exercise, goodness. Stay strong, stay strong. Nabuhat ko sa Stay strong. Inhale. Exhale. Di dyan ninawad. So Oh my nice. God. And this is Atong isuotungan. Oh my God. nung masod. Sud ni no. Manundog ka sa kuan.
Masud. Ako muna na ni 7.5 pero 8 dua po ko kay wala parehan man siguro pag nagtudlo. 8 to 9. Ano tang tulubi? So may pagsud sa akong kamot na di man na siya masud. Ipugos Masod na mo gud. na. Masud mong good. Mapiot. Wala paniwang sa kamay. Pag yun kang tudlo din. My sister sa Ana ba good naman na diha. Guys, did you... Hindi na lang ko na. Paniwang na lang ko. Nagpaniwang sa ako aron masakto jud ni Ano siya. sa kay mag-ana sa tang tulo. Wow! Thank Sana you, all sisterhood. Ay, alam mo ko'y jowa, no? Pero, Di nako'y masud. Ay, thank you. May payo ni Silver pa jud. Oh, wow. Pa yung silver pa siya, be. Ano na yung taguan. Super, super. Ari jud siya masud man, Ari, oh. Ari siya masud. Oh, ana na lang good. Kaniwang sa ko lagi. Oh, thank you. Say size aning ako 7. 7 day ko day. Magpaniwang sa ko. Or masud. Thank Diri you, jud siya nasud, guys. Oh, sister. diri jud. As in. Oh, tas letter. Oy, awan ning Tas taguan letter. ning letter. Ano yung apil, ani? Na, my God. Tada! Giprank-prank paminiya, guys, nga. Pukgo na siya, pukgo. Pukgo? Oh, thank you. Masud man siya. Wow. Masud man, taman ra dinhi. Ayaw na lang good, ana. Oy, di rin na lang good na. I-reserve na lang na. Karero na. Oh, thank you, Skoy. Lanan kay wa may reserve kay wa man jud pud mo. Wa man jud problem mo kanira. Oh, thank you. Oh. Okay, man na. Tuga ra iya gipalahi. So guys, mauni siya guys, mo itong parting gaan na. Very gaan pero very tagos sa puso jud, grabe. Char, tagus sa puso. Napay pa letter nga, sus mapungot ko na mga letter. Kaya ko this siya nakasundog ani inspired by G2B. G2. How too good to be true di ay to. So guys, so mo ni dire nag-end ang ato ang opening and nga gift from Sister Mimi. So grabe kayo ang iya. Gamay man siya nako no, pero oy, my gosh. Sud na dinhi. bongga ang iyang pag-gift. Sa tanan na gift na mong nadawat guys, kini may best kaayo. The very, very best gift ever. Yes. Tumagos sa kinailaliman ng aking puso. Grabe Inspired guys. by Too Good To Be True. Fan jud siya. Grabe. Ako dyan na-keep ni nga letter. So, diri rin ni. Correct, tago ani. Ay, basta ako na nina ako. Sorry. So, guys, mo to siya ang gift ni Mirai. So, una, adto, kani siya. Yes. Ang sandal no nga, akong gisukod-sukod pa. Unya, siya din nagpalit kaya yung gift. So, mo ni siya. And then, the best gift ever nga ako ang na-receive in my entire life. Like, physical, ay material gift from my sister is this. Mao to nun, kita niyo sa video ang amo ang reaction. Grabe jud akong luha guys, labi na sa pagbasa sa letter. So mao ni siya. This is sister's ring. Yes, tanaw mo guys. Oh, grabe kayo ka. Kuan kayo ang iyang message and ang iyang letter. Ako pa jud gi-keep. Forever jud ni kaayong letter. Oh. Yes, mo na iyang letter. So, as in, very thankful kayo dyan ni Sister Mimi. Grabe kayo siya mo daog. Pag-gift. As in, super, super. Grabe kayo. So, mo to siya ang gift. Mo to siya ang gift nga nadawat last December 16. So, thank you so much at tanan nga mga nanghatag sa gift. Thank you so much sa inyong effort, sa inyong paggasto, sa inyong pagpalit. Thank you so much kayo, no?
To my siblings, thank you so much. Sister Almira, Sister Deb, Arnold, thank you so much sa inyong love. Thank you so much. Thank you so much. Nila Mama ug ni Papa, thank you so much sa inyong pag-gift and cash gift. Thank you so much. Thank you so much. You're the best. We are the best family ever. So thank you so much, mother, father, brother, and sisters. Thank you so much. And thank you so much for watching. Hope you enjoyed this video. And hope nga kanang patuloy mo nga mag-support sa ato ang YouTube channel, sa tanan nga mga nag-subscribe ug sa tanan nga mga nag-follow, sa tanan nga mga nag-tanaw sa atong video. Thank you so much. Happy holidays. Bye.